Kining pag abot sa anghel ni Maria niya, giingnan siya nga, "Paglipay, bulahan kaayo ka." Usa ni siya ka pagpaila nga before pa si Maria nagmabdos ni Jesus, kay mao ni ang dako niyang dungog kaning pagkainahan niya sa Dios. Before pa siya nagmabdos ni Jesus, si Maria di ay duna na siya'y commitment nga sulugoon gid siya sa Ginoo. Kamo, pagkamatko ninyo buot, duna na ba mo'y commitment or giangkon nga panaad nga sulugoon mo sa Ginoo? Ang ato yung mahibaw-an, sulugoon kita sa atong ginikanan. No? Murag mao sa tingali ni sayop sa mga ginikanan kay wa gyud kayo'y ginikanan nga nagsigig sulti sa ilang mga anak na sulugoon kita sa Ginoo ha. Kitang tanan sulugoon kita. Kana bang moingon, "Day, panglaba kay sugo na sa Ginoo." No. Eskwela dong kay sugo na sa Ginoo. Ayaw pamakak kay sugo na sa Ginoo. No. Ayaw mo pagsigi og date-date anang inyong uyab kay wa pa mo'y kasal kay sugo na sa Ginoo. Ayaw mo pagsigsugal kay sugo na sa Ginoo. Ayaw mo panigarilyo kay sugo na sa Ginoo. Ayaw mo pangawat og kwarta kay sugo na sa Ginoo. Ayaw pagsigig pasiksi, tabuni ng mga part sa imong lawas nga murag mo hatag og kalaway kay sugo na sa Ginoo. Ana unta, no? Ayaw mo pangiskis anang inyong kilay kay insulto na sa Ginoo. Mga inana ba? Tingali kadto si Santa Ana o si San Joaquin gasigi gitog sulti ni Maria nga tumanon gyud ang sugo sa Ginoo. Mao na si Maria gamay pa lang nasod na siyang hunahuna nga sulugoon siya sa Ginoo kay batan-on pa kay ni siya 13 anyos, bana-bana ani 13 anyos, mao na ni ang iyang sinultihan. Kamo, 13 anyos mo, sa inyong sinultihan sa una? Ingon ani? Boy, siging sayaw, sayaw, TikTok, ana, labi na mga batanon karon, tanawan na mga 13 anyos nga batanon karon. Hasta gani murag 20 anyos, mura pa magway buot. Di pa gayo, dili pa ugdang ba manabi ba? Pero si Maria, 13 anyos, mao na ni sinultihan. Maingon gyud nato nga ang iyang parents maayo yung moatiman niya. No? Og mao ni ang nindot kaayo. Diha ganing niduaw si Maria sumpay ani na second option sa atong gospel karon, kadtong pagduaw ni Maria ni Isabel. Nakadungog siya nga si Isabel nagmabdos iyang igagaw niya, tiguwang na sad kaayo. Ningadto siya aron pag-alagad, pero mabdos na sad siya sa Ginoo. Pagdayeg gyud ni Isabel, ingon kanatong "Maghimaya ka, Maria" ba, ingon, "Maghimaya ka, Maria, bulahan ka, ikaw ang pinasidunggang babae sa tanan nga mga babae hangtod sa tanang kaliwatan." Mao nay gisulti ni Isabel. Si Isabel tiguang, so siyempre may siya motabi, ugdang siya manabi. Pero unsay tubag ni Maria? Mas ugdang pa kaysa kang Isabel oy. Ingon siya, "Ang akong kalag nalipay diha sa Dios nga akong magbubuhat." Kamo, o kamoy pangutanon ron, hay may makalipay ninyo, ang Ginoo o maayong panglawas? Na, istorya. Masakit lang kanser, wa na, guol na, "Hulo, nasakit og kanser." Ana, wa yun maghuna-huna nga bisag masakiton ka na ang Ginoo diha gud. Di ba? Masunog ang balay, guol na, "La, nasunog akong balay," hilak-hilak na. Sa dilag nasunugan ka, tuktal na ang Ginoo diha. Na nibiya din nimong Ginoo pagkasunog sa imong balay. Hoy, tubag. Gikawat imong kwarta. Gitulis ka, hapit pa gyud ka patya, hilak dayon ka. Ngano man diay pagtulis nimo, naapil daig da ang Ginoo diay sa tulisan. Mao na si Maria, nihilak pero wa gyud mo reklamo sa dihang gikuha hastang iyang anak gikan niya. Kay ngano man, kahibaw si Maria na ang iyang kalipay naa sa Ginoo. Og nahitabo kini tungod kay si Maria nagsunod gyud kanunay sa kabubuton sa Ginoo. Mao nay nakanindot niya. Gitudluan sa gid siya. Mao na si Maria wa maguol nga si Jesus, iyang anak, wa ka eskwela. Ngano man, sige ra sad siya tudlo ni Jesus bahin sa pagtulunan sa Ginoo nga ikaw kinahanglan gyud kang sulugoon kas Ginoo. Kay matod pas mga theologians, pagsud kuno ni Kristo diri, iya mang Philippians chapter 2, iya mang gihukas ang iyang pagkadiyos niya, iyang gisulob ang nature gyud sa tao. Niagi sad siya nga murag bata nga way nakat-unan, kanang wa gyud nakat-unan ba. Mao bitaw nga mipili ang amahan, ang Dios, ni Maria og ni Jose, kay kanang at least kamaong motudlo og Dios non nga pagtulunan, kay ang nakainahan pa ni Jesus mga drug addict, katong siging pangon kani ta si Jesus drug lord unta ni. Okay, niagi man siya sa human nature, di ba? Ang bata wa man kinay nakat-unan, kinahanglan man na nimo tudloan. Mao sad na si Jesus. Mao na si Maria wa maguol nga di sila kapaeskwela ni Jesus. Ngano man, tudluan tanig Ginoo. Nya unsa may itudlo? Nga masulugoon gitas Ginoo. Pasti lang nindota og ang tanang tao unta, abisan lang ang tanang Katoliko mahimong sulugoon sa Ginoo. Si Pope Francis, sa dihang nagampo siya para sa kahimtang sa Ukraine ug sa Russia, mihilak siya. Wa siya katiwas dayon og basa sa iyang pagampo, kay ang iyang gihuna-huna nga magsuon raman gid ta ni sila, nganong nagpinatyanay naman ni. Mao nang gihangyo niyang Ginoo, tagai taon sila kalinaw, kalinaw nga nagsukad sa pag-ilhanay nga sila managsuon. Isip amahan sa atong Santo Papa sa katawhan, maguol sad siya nga kana bang magubat ang matag tao. Murag og ikaw inahan ka or amahan, imong duha ka anak gasigig sinukmagay, gadinunggabay, mali mo katawa ka nya naalkansi ng maguwang, kay perti nang daghanag samad, moingon ka, "Kana dong, kana dong, ana tiwasa dong." Mo ana ka, muhila ka oy, og tinuod kang nibati nya. Karon kung ang inyong silingan nga kawatan kayo, gidakop, gikulata nya, kamo mo'y gilungkab, bag-o mong gilungkab nya nasakpan, gikulata, malipay ka ha? Na wa ra ba mo tubag ay gikulata ba sa inyong silingan kay nasakpan nga gilungkab ang inyong balay, daghan kay nakuha, malipay dili? Mga yawan-on mo, malipay gyud mo, kay ngano man ang imong kalipay tuwa mas imong mga butang, tuwa mas imong kwarta. Pero si Maria dili malipay. Ngano man, ang iyang kalipay naas Ginoo. Kahibaw siya nga ang Ginoo nag-ingon, "Higugmaa gid ang makasasala, pasayloa gid ang makasasala." Mao na si Maria wa gyud mo hangyo sa Ginoo nga siluti ning nagpatay sa akong anak, kining nagtorture sa akong anak, siluti ni sila. Wa gani. Sa Birhen sa Guadalupe nagpakita siya aron pagtudlo sa mga tao, ihunong na ning pagpatay o kinabuhi, kay ang mga bata kunos una i-offer man ngadtos adlaw. Ang ila dito bang mga pagan practices, ang adlaw may maoy Ginoo, ila mang i-offer ilang anak. Si Maria ni tudlo, ihunong na na. Mao na kanang picture ni Maria sa Birhen Guadalupe, di ba gahayag man na dire, iyang gisalipdan ang adlaw, salipdan niya nya kanang murag sungay ingon ana mo, iyang giyatakan ang buwan, kay ila man sa nang i-worship niya. Niingon din siya, Ginoo nay atong sentro. Dili na kana mga tuo-tuo, dili na kana mga superstitious, kana mga Ginoo-Ginoo. Mao na kita sa dinhi maningkamot ta nga masintro unta nato ang atong kalipay diha sa Ginoo aron mahimo sa tang instrumento sa pag-umol sa mga batanon nga mahimong responsable sa ilang kaugalingon, dili kay mga danghag kaayo, dad-on lang dayon ana mga TikTok, kana mga porn ug uban pa diha sa social media. Ingon ana na lang taon ka fragile or ka lulid ang mga moral stance, moral principle sa ato karong kabatan-unan tungod kay kuwang na sa pag-ila sa Ginoo.